Kena, kena. Akin. Welcome, mother. May brain na tayo. Sige, sige. Sige. Both for a while. Yung father and son is very patient. Somebody father. Salamat sa safety niya niya ako very safe. Ang Lord, sama pag biyahe para libre niya ang pamagin niya. Protection of God, strength na makabalik niya sa pagsakit. Ito yung safe and sound. This is thanks and praise. So, this is my name. Man. Okay, okay. Shall we? Na, agkatong taga dito nan. Naingna na daan. Sa inyo ha. Sinin muna. Ikaw may trangko, mother. Ikaw na mo, na. Na. Ipat kasi niyo muna sa ulo. Ha? Ipat niyo muna sa ulo. Ano. Soy. Saan ka, Soy? Di, kamu chip kay naman ko. So, master. Ada apa sweeper dai? Hero bay. Kaya ako, oh. May pauli, Soy, kay balilihan daw to, pabalik, Soy. Morning. Ha? Ah. Mau to ganiya sa skina, master. Kauban sung papa? Ikaw na to, ikaw na to? Gitawag? Morning. No.
Baya Kabawan. Masasya mas dali ni Master. Kenan bay. Hi. Trail ganit ah. Ah. Oh yeah. Ha? Siyempre. Ikaw, boleh kau? Masa? Ayo pedal. Siya ra na. Ikaw, sir. Sana minsan lang mangyayari na ikaw ang masaktan. Kung ano na lang palagi di sa akin ka na lang. Inisip mo palagi na walang mapagdaan. Ako siyang unan sila kay or makuha na rin. Mga high vlog ba? High vlog. Si Jane! Hindi ko kayo wait. Saan na chip? Ganang kag wipes. Pwede na po. Imo ring i-change ang banana kas preference. Naka-record na eh. Hindi mo anak mo down. Ah, okay na ni. Para maklarog. Kuan. Gahe. Kung white kaya anak tanan. Yan, mura fish eye ang kuan good. Gahe, gahe. Gahe. Sakto ni. Open nyo na yan niya yung... I-open na. I-open yung part na. Go, go, go. Mo ti Jane, sakto ni ma. Ano Fourth. yung makaha? Oh. Close? Open. Ano, play? Isa tayo open. Pero play. Close to gani. Gahe kasi pag ano. Okay. Mana? Street body na malay kasoy. Street body, balikog tayo. So meaning dool na nimo yung handlebar. Go na lang eh. Di. Oy, balik na sa normal. Oh. Oh. Ano, isampang yun, dali inatong yan. Napirmiro, gahangay pa doon eh. Ano ba yung ma-adjust niya, patong ano. Mas mayo gi-short yun mo kay sayon man i-maneuver og short. O nga samot na pang trail nimo. Ay. Lubak-lubak. Gabi in oy. Asa ang tadadoon na niya?
Tara. Kita na sila. Saman. Mungot siya dyan, di ba? Mungot. Okay. Mommy! All right. Oh, kubaw.
Ato pikas? Pikas dai. Apa sila? Asa din padong? Ay sa ibabaw sa Anislag. Yung ano? Sa guide. Oh. Ito na to. So ano mo siya ba? Basta magpaambos ka, mag-forward ka. Bila pero paambos po naglimba ka. Ay yung sampot na nadiri. Pwede ka matuwan. Ah! Slide ang likod eh. Todo, pikas. Hmm. Kita pero layo. Tara. Tara. Ang sasway. Bali bukan kuan. Yang di iguaran. Kan ba kanino no? Paduan itu dai nagubas pupang. Ah, uday. Kompleto de tanto day. Oo. Pagdasan ta kayo. Ya mamart to no. Kaya Ate Jane na bunyagan yun Ate Jane.
Siguro home turn na ni ha? Pa sila, pa sila. Layo kayo eh. Adto? Ngita sa tindahan. Ato tapi ka siguro. Nangita pa sa tindahan. Loh. May fossil sa dinosaur nan. Maya ko sa dinosaur. Iko ano? Di, tubig. Magpa-pinso kayo. Nagpasirit ra kuno. Pasirit kubi. Ha? Pasirit. Ano man? Kaya ogana da. Ato. Sa mananor? Una. Asa? Sila, gusto man sila mang-scam. Mang-scam. Kaya sila. Daplinan. Ngita to sila tubig, master? Ha? Nah, di ba diri tos danggoy? Ay. Diri tos danggoy yang itag tubig. Messi, kini kamera. Sunod mo. Ay, gani di lapok.
Unsa soy? Yan, dagko. Nagsiga pa nan? Kaagi man ta tong barangay nila Anis Pino. Barangay Hall. Oh, dagko ma. Oh, Fatima ba to? Oh. Picture ta to repita. Dito lang ka. Highway ulit ka kanang Oo. Pero picture ta ng barangay Titi Jane. Kay kuan man na, sudlunon man eh. Ha? Ah. You cycled 11 kilometers within 47 minutes and 50 seconds. Last kilometer took you 4 minutes and 17 seconds. Heart rate is 125. Maobre ka mga hilos ba? Unsa man ni Ma'am En? Scam ni Ma'am En.
Morning, morning. Morning, morning. Morning, morning. Karawa mo, Cheloy. Wapa ka kani? Ano kani yung katijen, di ba? Katong isa pa mong gida. Last kilometer took you 4 minutes and 24 seconds. Heart rate is 121. Montserrat. Ih. Yeah. Okay. Picture. Okay. Asa nito bang? Kina si Ronjin ali. Tubot na itong picture. Sabi kay gamatoy ko. Charang niya. In. Lain, nasalip din ka in. Okay. So maganda yung kabutas film di ay radyo ay ko. Limited version. Go, go, go. Ako na. Nasaan? Nanan? Ha?
Buntis ka. Ay kayo gawin tubig. Hoy, napawahi ba? Bigay na eh. Una. Ano ka dyan? Yung una mo. Okay. Basta ayaw hunong, nagabot dito. Mahuwa ko. Nasaan? Oh, sige ba? Alala, Rod, kanang dua ka book break. Mana? Tumba sila? Oo man, asa ni ka tong ibabagan tang Elias nan. Oo. Dili. Get one. Bugnaw, hangin no? Okay. Ano nan? Di mo change. You cycled 13 kilometers within 58 minutes and 58 seconds. Last kilometer took you 6 minutes and 44 seconds. Heart rate is 105. Dangogoy. Matuyok ko daglikod. Amos. Skid ba? Gitod chip. Master. Dark is the sky. I know this love of mine. Nindot yun ang view oh. Kurawan lang.
Ikaw ang gananan. Si Jeng. You cycle 14 kilometers in 1 hour 3 minutes and 56 seconds. Last kilometer took you 5 minutes. Heart rate is 130. Oh, every kilometer mo kuan siya, notify. Dagko nga bilong-bilong, dia putay tulingan, dia tulingan, esta muliay ka. Esta mulia, dia tay bilong-bilong, dagko nga bilong-bilong, dia putay tulingan, dia tulingan, esta muliay ka. Damula, dia tay bilong-bilong, dagko nga bilong-bilong, dia putay tulingan, dia tulingan, damuliay ka. Damula, dia tay bilong-bilong, dagko nga bilong-bilong, dia putay tulingan. Dia tay bilong-bilong, dagko nga bilong-bilong, dia putay tulingan, dia tulingan, damuliay ka. Damulia, dia tay bilong-bilong, dagko nga bilong-bilong, dia putay tulingan, dia tulingan, damuliay ka. Damulia, dia tay bilong-bilong, dagko nga bilong-bilong, dia putay tulingan, dia tulingan, damuliay ka. Gutom na ko ba? Gutom na ko. Tubig or body? Bahal. Oy. Basta sir? Gutom na ko. Ay, tindahan na sir. Di mo to telepon. Ngaom to. Bukan na ba? O pa siya, water bottle no? Direct pa sa kaya rin. Nasi cage pero siya water bottle. Minsan to pagkaon sa ako, siya maglingin na kay... Di, naigo na dyan yung ligid sa kung saan break. Di ba siya break mo ito? Ning action ko gana. Di mo break? Di break ko, pero dili ko siya maulong. Kay pagundo nun. Siya. Di tumba na lang dyan ko. Kay di ba gadahog mo kay itong kuan niya, paguman. Na may lakog, so ning break ko gamay. Naptan man ko niya. Si Nor kay wala kay gado. Nabangga niya, gahong likod, natumba siya. Bitaw.
bigyan siya mo basta pambuko mo eh. Ano mo na ba yan? Pambuko ka to. Lagi tag ikaw mo sirap. Kinadlukan ako to. Kay ka nang kasi nung naay mo overtake ba niya. Syempre masampakan ako siya yung ligid. Kami ni mo ban kuan mo break imong ipakuan yung adjust. Hindi mo tapat man siya. Inigbuhay na ko mo overtake diretso. Oh man to. Ganina mo ni overtake. Mo to inaigo lagi. Hindi ko. Tapin. Kaya sa man eh. Masig na yun. Wala ka to. Ilan man nasa aso? Okay. Let's go. Cortez ni nan? Cortez na eh? Asa ni? Ha? Batima Cortez. Ini no. Patimay gid ay. Cycle 15 kilometers in 1 hour 11 minutes and 13 seconds. Lowest kilometer 7 minutes and 15 seconds. Heart rate is 128. Nabukod sila. Grabe ti Jane ay. Tabla tag nilibot nan. Balik mo. Murag ni S. Ito na ay kasulihan. Mo ba?
You cycle 16 kilometers. Murag unsa nang? Kanang kaan? Kanang kaan? Amo na ni. Kilometer took you 2 minutes and 40 seconds. Half move 88. Unsa soy? Go, go. Go, go, go. Sige. Picture? Picture, sige. Picture ko no, Nor. Tira, na sila. Kita natin Jane. Master, picture sa amin. Ayan. Okay. Saya motor ha? Motor. Kakuha na ni kay. Dagang putol-putol. Ano? Ha? Ano sa ma'am? Sa likod? Wala. Basig sa bugat na. Cycle 17 kilometers in 1 hour 15 and 8 seconds. Last kilometer
Bantay Ma'am Michelle kay daghan ra bang lansang sa ingani. O ka namang daan nga wa pa mahuman. Upan nila in lue ba? Oh. Kena na. Gigi. Tayo. These places at the moment, with lovers and friends, I still can recall some more dead, some more living. Yun yung kaabot na Fernan. Malubat na siya. Hindi, oh, hindi, mapaong na ni. Kati Jane?
Ikaw ng manok pa. Manok pa mo. Isa. Isa. Mawara ah. Oo, noon. May train ba? In. Ikaw, saka muna. Oo, tanakuan kayo. Ay, Nar! Na. Nainganan dyan na ka na tubo lagi. Lubat na sa Ate Jane. Pero sige pag-record. Ay, igo, abot la Fernan. Off na eh. Go, Tay. Hindi na lang kung magpalig-alig mo ito, oh. Wala. Nice, Chip. Ikaw, Soy. Yambak? Ha, kanang iniksikad ato sa yuta. Hinay, Ate Jane. Saka. Okay, una. Go, master. Mo na no. Oh. Adi pa dai? Go, master. Hello, gabi. Ito naman eh. Ni slide sa tubo. Ge. Next. Tindugan, oy. Tindugan. Piling ko ta. Yes, sir. Piling ko.
Master! Okay. This line. Ni kama sa likod eh. Kaya man, pero Dangog. bukuan, bulok niya na tubangan. Oh. Ako wa masaka kay gapabugat gusto tubangan pero wala gyud mulihok kag likod. Diga, dili na nakuan, ya, mo na yada. So sir. Okay, bot na. Well,